Usa ka pari sa Kidapawan City ang gingong naharang sa usa ka checkpoint human naalaan sa mga pulis ang iyang dala nga imahen sa Santo Entierro nga usa ka patayng lawas sa tao. Sa Facebook post nga gitangtang na karon ni Father Jonel Peroy sa Diocese of Kidapawan, pauli na kuno siya sa Kidapawan gikan Digos City dihang giharang kuno siya sa mga pulis sa usa ka checkpoint gumikan kay duna siya dala nga daw lawas sa tao nga giputos og plastik. Matud ni Father Peroy, gipanaog kuno siya sa sakyanan ug gi-check sa mga pulis ang iyang dala. Apan ang dala di ay ni Father Peroy, usa ka imahen sa Santo Entierro o patayng lawas ni Kristo nga gamiton alang sa pag-obserba sa Semana Santa. Hinuon na ngayo kuno og dispensa sa mga pulis ngadto sa pari. Ginaegsab sa pari ang kapulisan gumikan sa hugot nga seguridad nga gipatuman sa ilang area of responsibility. Apan sa pakiginabi sa GMA Regional TV1 Mindanao sa North Cotabato Police, gisuta pa nila kung asa nga checkpoint na harang ang pari. Na-verify na kami sa lower units namin, pati yung mga boundary checkpoints namin. Hindi po sila, yun si Father na plug down sa AOR po namin. Baka outside na po sa province ng North Cotabato. Probably po sir, baka Davao del Sur, baka yung sa boundary ng Digos and North Cotabato po, or Bansalan ng North Cotabato.